Maayong adlaw higala. Tuguti nga mensahe sa Dios mapaabot nganha kaninyo. Kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Ug tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanang mutuo kaniya dili malaglag kundi makapaton ug kinabuhing walay katapusan. Pagkaanindot sa mensahe sa Dios karong oras sa mga igsuon mga higala ko. Nindot kaayo ang iya nga promise niadtong mga tawo nga mutuo kaniya. Tungod kay ang Dios wala siya magtinguha nga ang tawo malaglag kundi tinguha siya nga ang tawo makabaton og kinabuhi nga walay katapusan nga kana giandam sa Dios alang niadtong mga tawo nga mutuo ngadto kaniya. So kung ikaw adunay pagtuo o adunay tinguha nga maghinulsol sa imong kasalanan igsuon higala ug talikdan mo ang sala, ikaw makabaton og kinabuhing walay katapusan nga giandam sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. O karon kung ikaw nakapamati niini nga ato ang video karong orasa dili sulagma igsuon ug kay ang Dios nahigugma sa tanan. Hallelujah. Dalay gura nga atong buhi nga Dios. Ang Dios igsuon nahigugma siya sa tibuok kalibutan. Ikaw karon nga naabuhi pa, ayaw sayanga ang imong kinabuhi. Ungod kay gihigugma ka sa Dios, gipakamatyan ka sa atong Dios, igsuon higala. Hatagi siya gigayon sa imong kinabuhi nga makasulod siya sa imuha nga kasing-kasing. Nga makaalagad ka pa ngadto kaniya samtang may kusog pa ikaw, samtang aduna pa kitay gininhawa ug may nahabilin pa kita mga panahon karon. Igsuon higala, dauta na kining mga panahon na. Karon na ang adlaw sa kaluwasan. Hallelujah. Dili na nato angayan pa nga langay-langayon pa ang atong pagdawat ni Kristo igsuon higala. Kung ikaw nakapamati karon sa iyang mensahe, dili kinigikan kanako apan gikan kini sa Dios higala. Busa karon sa ato ang pagmata, ato siyang pasalamatan, ato siyang pasidunggan sa atong kinabuhi. Nganuman tungod kay ang Dios naghatag kanato og libre nga hangin ug nga atong nahanggap sa matag adlaw ug labaw sa tanan gihatagan ta niya og kagawasan. Unsa nga kagawasan na iyang gihatag kanato? Ang iyahang pagtubos nga giluwas bisan dili tuod ang ngayan apan gipakaubos niya ang iyahang kaugalingon. Wala siya miatras sa mga kasakitan na iyang nadawat. Hallelujah. Iyang gipadayon nadayon gayud ang iyang pagpalansang sa krus tungod og alang sa atong mga kasalanan. Busa dili na ta ngayan pa nga maglangan-langan pa ug kana nga kaluwasan binayran na kana sa Dios igsuon higala. Busa ayaw balibari ang Dios, tuguti nga ang Dios mamuhat sa imong kinabuhi, tuguti nga ang Dios muhatag kanimo og direksyon. Aduna kay direksyon kung ikaw mosunod sa Dios igsuon. Ang imong kinabuhi adunay maayong ugma, hatagan kaniya og maayong ugma higala. Hallelujah. Matod pa niya sa iyang pulong igsuon higala. Nindot ang iyang plano alang kanimo. Nagaingon siya sa Jeremiah 29:11. Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Sa paghimo kaninyong mauswagon inay maalaot ug paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong ipangandoy. Praise God, hallelujah. Dalay ko ng atong buhi nga Dios. Busa karon dawata si Kristo sa imong kinabuhi. Siya adunay dako nga plano alang kanimo. Ang atong buhi nga Dios adunay the best nga plano para kanimo nga iyang giandam sa unahan. Padayon lang gayod diha ni Kristo sa pag-alagad ngadto kaniya ug adawata siya kung wala ka pa makadawat kaniya isuon higala. Ungod kay ang atong Dios dili kaniya ibutang ngadto sa alaot kundi ibutang kaniya ngadto sa maayong mga plano. Hatagan kaniya og maayong kaugmaon ug kana nga mga kaugmaon
Kana nga kaugmaon igsuon higala, mao na ang inyong gipangandoy sa unahan. Dalaygon ang atong buhi nga Dios niini nga taknas kabuntagon. Praise God, hallelujah.